Oh guys, nalita ko sa ila. Sugok na po. Parang na lang ko late. Parang na lang ko maapas. Ding! Ang bato! Alay! Ding! Ang bato! So sabi, dili man. Ang naong ra ni Brad Pitt. Kung tiyan ulit si kayo. Unsa mga ligo, Brad? Ay, Brad. Wa ko nagda kay nang hapbat na bahambbat daw. Haman Jakarta. Muring. Ay! Nga, hapit na nataga ka ng Buwis buhay. Bala na, basta panty maroon. Na, ang laking. padapling. Na, nangupras naman siguro ka, oy. Tagay, shades. Unsay ambag atong duha dito sa kilid. Hindi kandig. Ah, my forever. Now, away nito. Black and black. Ah, lahi si Brad Pitt. Lahi si Brad Pitt, kay Pauliam. Iuli pa. Pamasahi. Padaplin we kay basig mo diretso na sa imo. Nasubay na mo ang kuhit niya inyong giguyod ba? Si tatay, gihatod ko. Ah! Laa, mao! Mao, Brad! Maring! Mao na! Audi ay? Pas, diri sa ko! Diri ka ko, hindi ka? Ah, punta dapit pa dong! Mutong na pa mga sindera, oh. Haligo, tagdagat, Brad! Wahan! Mau man sa una nung katong abutan na nato, no? Patagbaran eh. Wa jud kay buot bisag unsaon. Okay ra basta maron og panty. Tad. Ay diri naman dai katong wanta no. Ano to bang? Ay sorry. Let's go. Nawalaan ko, no? Ay. Live. Ano? No, fikoli. Asa mo padala? So, sweet kayo ni sila karon. Is away later. So guys, for today's video, manawagan may nga magdali ang lechon manok. Go, let's go! Brad! Pagdali! Hatag yung pagdali!
Ito na siya. Going na siya, guys. Di ba? Hindi na mandaling mag-mic tanong. Kay madali na yung pagpalit. Okay na. Nga. Hey, kainin. Dito, kay Imon yung nagpunod ng binuangan niya, waka mo, ibutangan na po niya. Ay, wala ko. Wala oy. Ayaw ko po ano yung, Promise pa, mamatay ako ko'y labot, mamatay mo dito. Promises pa. Ayun, nag-apil ako naman kay Itso. Nindot day mag... Ano day dapat mag-vlog o mag-mic? Oo, ay parang ako. Kumas... Gwapo jud kay kong amigo. Oh. Wala siya katong naging laway na. Mauna na. Ara, apit na. Tapit na. Laway. Asa tapad lang, Brad? Tudamon. Ay sa mingon to. Saan ka punta? Tapos inyo din mo. To the moon. Okay, one already. Scripted gano'n eh. One already. Saan ka punta? To the moon, road trip, vroom, skr. Punta? To the moon, road trip, vroom, skr. To the moon road trip. Mano to guys. Ikot guys, sige na bang? Ilabas sa madra. Basin kulang sa dito. To pa man dito. Naa. Dako kayo. Pwede dam truck mo park. Wow na. Laag pa more. Okay. To the moon. Tanawa, di day tapos sakay. Di na day. Mangluod naman si Inday. Ay, lahi na dyan si Inday ba? Mangluod kay mabaktas. Umayat kay Kana. Otot. Wala, tapas unahan nila lugot. Kana dira? Di na ato. Kana dira? Ila na. May bala dito tuktok ko. Ay, balik man siguro gul na.